Atong paminawon si Ray Anthony Chu alang sa iyang maayong balita sa Bohol. 40 ngadto sa 50% ang dugang ani sa usa ka umahan nga magbuhi o kiwot o stainless B. Ang kiwot gagmay nga buyog nga mao'y nagdala sa mga pollen sa ilang pagpaniba sa mga buwak aron may mahitabo nga pollination nga makapabunga sa mga tanom. Matod pa ni Jomer Balag, usa ka integrated diversified organic farmer ug otoridad sa kiwot, nagpadayon pa sa iyang umahan ang research kabahin sa epekto sa kiwot ngadto sa mga tanom. Based on my observations sir, no, sa biligal sa kuan, effect sa stainless bee sa vegetables o sa mga fruits. So sa akong nakita, no, 30-40% or 30-50% ang increased production. Walay daghang kiyaw-kiyaw ang pag-atiman o pagpasanay niini. Gawa sa dugang ani o mas tingkad ng bulok sa mga buwak, mahimong mukita ang pagtinir o kiwot. Gani, dindi sa Bohol, ilusad na ang pagbansay-bansay sa pagpamuhi sa kiwot nga gisuportahan sa mga ahensya sa kagamhanan o sa gawad kalinga aron magamit usab kini sa mga bulanong nagbansay sa malungtarong pagpanguma. Alang sa mga buot makisayod kabahin sa pagpamuhi o kiwot, pakigsabot ni Jomer Balag sa Jolitz Eco Farm sa Cambacay, Butuan o adto sa Agricultural Training Institute sa Kabawan niining siyudad sa Tagbilaran. Alang sa maayong balita, Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.